Okay, so good morning mga kapiso. Nanami sa among area. So umana nami og install sa among Piso Wifi. Purchase ni siya, iyang gipalit ang pindo. Ana. So mao na iyang mga customer target to. Kanang mga balay-balay. Unfortunately, siya ra pud ang naay Piso Wifi dire, so for sure dako ang iyahong income ani. Sasara.